Ang kapigaduhon ang nagunang rason sa pipila ka pare sa Barangay San Jose Jansan nganong sa pila ka tuig nilang pag-ipon, wala gihapon sila nakasal. Usa dinhi ang 15 ka tuig nang magtiayon nga silang Jomar Maradika ug dunay 3 ka anak. Salamat mig dako gyud kayo kay among mga anak dili na sila maglisod kung pangitaan sila og marriage. Kita pa sa hulagway sa matag pares ang kalipay ug tamis nga paghigugmaanay nga sila nakasal na. Ang 52 nga parisan unang batch lamang sa gipahigayong kasalan sa Barangay San Jose. Nagplano na po mi another second na kasalan ng bayan. Kay kabalo ko sa San Jose naapay wala makasal jud. At least maleser ang ilang gastos sponsoran sa barangay. Ang nagkasal usab kanila mao si Mayor Lorely Pacquiao. Hinaot pa niini sa mga magtiayon nga ang ilahang panag-uban mapunog grasya ug gugma sa Ginoo. Kung adunay mga pagsulay sa inyong kinabuhi, dili angay nga mo-surrender, kundi i-surrender nato sa Ginoo ang tanan. No? Kay kung walay Ginoo sa inyong panag-uban, mabaliwala ang tanan paningkamot. Ang libreng kasal alayon usab sa programa sa local civil registrar. Kanunay gyud ginapanaog gyud nato o ginapapangita gyud nato kung kinsa ang gusto magpakasal kay tungod gusto gyud nato sa local government unit nga daghanta matabangan nga mga kaigsuonan nato. Gawas sa usa ka sakong bugas, usa ka libo pesos nga nadawatan, aduna usab cake ug wine ang gipanghatag aron kumpleto na ang selebrasyon sa ilahang kasal. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan. Brigada News.